Si San Pablo sa unang pagbasa mipahinomdom sa mga tao nga iyang gisangyawan. Taga-asa ganitong tawhana? Wa mo naminaw? Taga diin to sila? Taga Tesalonica. Iyang gipahinumduman nga nagwali mi sa maayong balita diha kaninyo. Nya salamat sa inyong pagdawat ug tungod ninyo mikaylap ang maayong balita ngadto sa to Gresya, Macedonia, sa laing mga lugar. Pasabot gipabunga sa mga tao nga gisangyawan sa maayong balita ang ilang nadawat nga maayong balita. Lingi ay mong tupad ing na nibunga na ang maayong balita nimo. Nibunga. Unsa maning maayong balita, makahatag og kaluwasan, lawas og kalag. Nya inig kadungog nimo aning mga butang nga makaluwas sa lawas og sa kalag, imo dayon ang praktison, mobunga na na. Pareha dinhi niingon ta makatabang gyud sa atong kaalimuot sa atong simbahan basta naa tay upat ka helipans. Di ba? Nya naa dayoy nakadungog, daghan ang nakadungog. Nya doon na nay upat ka donor sa upat ka helipans. So kompleto na. Pero saad pa tong ilang. Mahibaw ana karong mga sunod nga mga adlaw kung ila bang dayonon. Pero at least ni saad na. Sa ato pa, ila nang gi-practice kay naa man sila'y enough amount of money, tag 143,000 man ni more or less, nya plus pa sa installation expenses, musobra tingali gamay. Kanang at least nana sila gibuhat nga ilang gi-practice ang maayong balita. Okay, mabutangan gini dinig upat ka helipans. Di na man kita mamaypay, labi na gyud kanang mga misas Domingo nga huot kay ta dinhi, pinaypayay to the max man gyud. Oh, at least makuha-kuhaan tingalig mga 90 or 80 to 90% ang kaalimuot, kaayo na lang ana. Di ba? Gilingay mong tupad ina ni apil kag donate. Ingna ko no. Naay ni saad nga ilang angkonon ang upat. Pero kita unsaon man sad nato pag-apil, nakadungog man sad tas maayong balita. Palit na lag slot. Di man ka kaangkon anang 143,000, 100 pesos lang para sa installation fee. Di ba? 100 lang ay palitan. Anong antuson man animo nga wa man kas imong capacity. O na yan, ingon sa si San Pablo, nakita ninyo giunsa namo pagbuhat ang among kinabuhi samtang nagsangyaw mi ninyo. Sa ato pa, nibunga gyapon nila ni San Pablo ang ilang gisangyaw kay sila mismo nagbuhat man sa ilang gisangyaw. Pag-abot sa atong ebanghelyo, unsa may nahitabo? Gisaway ni Hesus ang mga pangulo sa mga Hudiyo, mga Parisiyo, mga magtutudlo sa balaod. Ngano man, kay gasigi silang sangyaw, pero ang ilang gibuhat dili haom sa ilang gisangyaw. Matod pa ni Hesus diri, purti ninyong pangumpanya, mutabok pa mog mga dagat, mubaktas mog mga lungsod, mga bukid aron pag-imbitar nga motuo Ginoo, mosimba og Ginoo ang usa ka tawo. Pero gihimo man noon ninyo silang mas maimpirno pa kay kaninyo. Ngano man, unsa may naa sa mga Parisiyo o mga Hudiyo nga mga leaders panahon ni Kristo nga gisaway ni Hesus nga nahimo silang tigpakaaron ingnon. Pasabot ang ilang gisulti dili mo ilang gipuy-an. Unsa may ilang gipuy-an? Mas importante nila unsa man? Ang bulawan, ang halad kaysa templo. Pasabot, mas importante nila ang kwarta, ang gahom, ug ang kanindot sa kinabuhi nga hinatag sa Ginoo kaysa Ginoo mismo. Kay ang templo nagrepresentar man sa Ginoo. Hilingi ana sa imong tupad na kinsa may mas importante nimo ron. Imong kaugalingon, lawas o ang Ginoo? Sige, ina pangutan. Kinsa may mas importante nimo? Ang Ginoo o ang imong lawas? Yan, sige mo kag color ana imong buhok. Ana. Ano, sige mo kag kiss-kiss ana imong kilay. Anong sige mo kag inom anang pills. Anong sige mo kag taod anang kondom ug ayude aron lang di ka manganak. Imo pa nang mao pa na imong paagi sa pagmahal sa Ginoo. Anong sige mo kag pangural anang imong yuta. Daw mo gyud kay kas agianan. Hangto na lang noon, naglunop na lang atong palibot kay imo naman ang gikural, siminto naman ani imong agianas tubig. Buangon kay kastanan. Nganong sige man kag parking anang karsada nga public road man na, barangay road man na, imo man parkingan. Imo pag yung himuag tindahan. Tungod lang kay nangwarta ka, nya imo pag yung ilapas dias karsada. Nya unsa man na? Nagbunga pa ka ang sugo sa Ginoo nga paghigugmaay kamo, mo na imong gugma, lahapon nimo ang karsadang agianas tao tungod las imong panginabuhi. Uy, tubag. Dili. Mo na, congratulations sa sigig palit og slot. Na naman, nagtabang mo sa katilingban at the expense sa inyong personal nga mga pangandoy sa kwarta. Oh, di ba? Pakpakan na to, binamalit og slot. 100, 100 na. Labaw na gyud ang ni promise ron nga mo donate og Healy funds. Ah, pakpak na sa. Nasa ni text na ako, "Pader, napay laing dunitanan." Ni sinasina man saan. Basig kamo diya, nasa mo rin nahuna, napay laing dunitanan, Pader. Ano ba? Nga akong giingnan sa tinud-anay lang, duha pa ni kabuk among TV dire, monitors. Nya naapay upat ka haligi nga butangan nag TV monitors nga tag 45 inches. Kani ba kaning upat? Ana. Nya didto sa gawas ato sang butangan didto og TV monitor nga pareha kadagko ani kaning 75 inches. So kung nakadungog mo ron diha, hala, dunitanan pa ni. Pero ato gyapon nang i-count as part sa atong slots. Mo na kini sang mga hilipan donors, inighatag nila sa kwarta, mga bati ninyo nga mo increase pod ang atong hili, ang atong slot nga PPSP, PPSC kay part man na siya sa PPSC. Ah. Nisugon man kong announce gahapon kay ni text man sad sila. Pagka gahapon nanay ni donate og usa ka TV para dire sa haligi. Ah. So tulo na lang. Tulo na lang ka 45 inches. Nya, naatingal ito'y usa nga tubig-tubigan, ni text na ko gabi, eh, "Father, ako na lay angkon anang 75 inches nga TV sa gawas, usa lang ako." Ah, di usa na lang sa ditong kuwang. Mura mama mo malipay. Nako, sige, angkon mo diya. Og naamoy TV sa inyo nga 75 inches, bisan pa og inyo nang gusto na nyong ilisan ba kay ilisan ninyo og mga 200 inches, inana. I-donate na lang na dire. I-donate na lang ba kay kato bitang gihatag gahapon sikanhan man to, ila man tong TV nga gamit unya kanang ilisan man nila og bag-o nga dako-dako, gihatag dire. Nyag na mo'y TV nga 150 inches unya gusto ninyong ihatag dinhi kay ilisan ninyo atong dako na jud nga TV, aw dawaton gyapon na nato, ibutang nato sa gawas. Ah, para diya bas gawas. Kay kita ra ba nato daghan kay mga tao, labi na gyud og kana na gyung naatay dagkong okasyon diri, simple lang gani nga Sunday Mass, huot man gani nga gawas. Di ba? Ug mao ni siya ang kinaiya sa tao nga nagpabunga sa maayong balita. Wa mo patay sa maayong balita. Kumusta man ato mga leaders karon sa atong nasod? Kinsa may nagpabunga sa maayong balita? Ang Team Marcos o Team Duterte? Mao man aroy gasigig tigi, gasigi pa man ni ron sila contest, political leaders na to ba? Madako kig epekto nato. Kinsa man ron ang naghatag natong maayong balita, ang Team Marcos o Team Duterte? Wa, bahala mo diya. Ato na sang ipakapin ang Team Leni Robredo. Mo'y naghatag, mo'y balita. Siya, bahala mo diya, analyze lang. Daghang mga buangon leaders. Unsa may mga kinaiyas ato mga leaders karon? Proactive. Ano? Reactive, not proactive. Ang leader, mailhan nimo nga tinuod ng iya, basta proactive. Unsa man ang proactive? Kamaong mo anticipate unsay panginahanglan, dili kay mo react ra kung naa na ang sitwasyon. Una pa manguros, naigo na skilat. Mao nay reactive. Pag announce sa SONA ni President Bongbong Marcos last year, niingon siyang naa na tay 5,500 flood controls nga nahimo ug naa pay daghan nga ongoing pa. Di ba mao na iyang gisulti? Mga 3 days after, gi-fact check dayon ni Corina, ah, sa to Corina, Karina. Karina. Dili Karina nga bagyo ba? Kat, di ba ni bagyo man to, Karina man to? Ay, si Corina. Karina to ay, naingon gani ko adto nga si Karina dito sa ato, dito pa man ta adto San Vicente, naingon ko si Karina dinhi ba active kay sa katikista og sa kananaang choir, buutan kaayo, pero si Karina dito sa Manila purti mang bangisa og sa tibuok Pilipinas kay dako man kay to sanga ba to, ni baha og maayo ang Manila 3 days after. Nya unsa may explanation sa atong presidente? Ingon siya, na-overwhelm ang mga flood control. Mao to iyang una. Ang sunod, niingon siya, nabangga sa barko, nabanggaan sa barko. Mao tong ning guho. Di ba mao man to explanation? Hinumdum mo? Awa mo kay hinumdum? Karon na nahuman ng midterm elections, na amay ni daog nga di sa Pika side, natudlo pag yun nga chairman sa Blue Ribbon Committee nga si Senador Marcoleta, nag-hearing naman karon nya mura magtininood, dili man tiaw-tiaw, giukay naman ang kamatuoran og nakit-an man didto nga naa di ay mga ghost projects sa flood control, naa di ay daghan mga substandards nga flood control. Una pa nilibot ron ang atong presidente, nilibot na siya. Nya iya nang napamatudan, tinuod yun na ay ghost project, tinuod yun nga substandard. Mao na gitawag og kinaiya nga reactive. Ngano wa man na niya buhata katong paghuman niyag sulti nga naay 5,500, unya pagkadangtag 3 days nakuan man dayo na na lusno man? Nganong wa man to niya pangitaa ang kamatuoran? Nganong iya man untang giingon nga na-overwhelm, nga ghost projects man gid itong kadaghanan, substandard man gid ay nga lusno man, bisan gani na man gyud daghang mga video sa social media, wap agani baha na lusno naman? Ngano man? Tungod sa mga contractors nga nangwartag maayo. Na gani usa ka kontraktor karon nga tibuok Pilipinas pila to ka 100 ba to kapin bilyon ang iyang contract sa DPWH, og tungod ni ana nakapamalit siya daghan kay nindot nga mga sakyanan, daghan kayong nindot nga sakyanan nga sa una maglisod gay sila bayad og tuition fee sa ilang anak. Naana sa interview karon, naana sa social media, tungod na sa mga reactive. Kumusta man to katong build, build, build ni President Duterte? Unsa man to? Proactive, reactive? Kato bang dagko na kay itong mga karsada, gipanghimuag tulay, Gisiminto ang atong mga hapit tanang dan, suok-suok, apol na ngadto sa mga bukid tungod sa build, build, build. Unsa man to? Reactive, proactive? Hinaya ninyong tingog. Eh. Kadtong war on drugs. No, nay daghang kuan. Unsa man to? Tungod lang kay gusto niya nga mahunong ang drogas. Unsa man na? Proactive, reactive? Kadtong ilang sa to, war against Communist Party nga ilang gipalusno ang tanang mga communist, mga NPA nga mga gerilya, nga mga kalihukan, pinaagi sa ilang gitawag og social addressing of sa to NTM ILCAC, unsa tong kuana nga ilang panagaag eskwelahan, mga tubig, mga livelihood, nga purting daghan ng mga NPA nang surrender. Unya karon nabalik na sa atong kana ganing pangagamhanan na anay mga livelihood. Unsa man to? Proactive, reactive? Kadtong pagpa-surrender nila sa mga drug addicts nga hundreds of thousands nga mga drug addicts nang surrender for the first time nga naay mo surrender tag 100,000, tag 500,000 nga mga addict, unya gipang-rehab, gipang-rehab. Unsa man na? Active, proactive, reactive? Kining atong slot, unsa man ni? Reactive, proactive? Pauli kita slot ani. Oo na. Atong naasay pagka-reactive nato, naasay pagka-proactive. Ang atong reactive karon, naghimo ta og budiga og labhanan kay wa gid tay budigang tarong sa atong mga gamit ug ang atong labhanan lisod jud kaayo. Reactive na. Gaplano ta nga ato nang gisugdan og repair ang ato mga atop kay porting tua sa kusina, sa ato ditong gitawag og social hall, katong CWL nga hall, ug ang atong kumbinto. Likay-likay na misto didto. Reactive na. Reactive. Kining pagbutang nato dinhig mga TV monitors. Proactive. Kanang pag paningkamot natong naatay helifans. Dili, reactive na kay gialimutan naman ta atong gibutangan. Nya mag-construct ta, nagplano tang mag-construct og CR diri sa kilid. Dako nga CR, unsa man na? May nakhibaw mo. Reactive, proactive? Reactive kay gamay kay atong CR. Nya hapit na mo clog up na CR diri. Unya nagplano pud ta, ato na nirong himuon, nagpa-design ako og atong bag-ong Adoration Chapel. Unsa man na? Dili, reactive kay wa man tay Adoration Chapel. Ana, nya nagplano sad ta nga maghimog dako-dako nga social hall, bisag simple lang, kanang makaamo accommodate og 100 to 150 persons. Unsa man na? Proactive. Kaya na naman tayo mga social hall na man sa tayo ka meeting-meetingan, pero maghimo gyud tag separate. Oh, proactive na. Nya nagplano ta nga maghimo dihag mga mortuary. Unsa man na? Proactive kay pwede ra maghayaon sa inyong balay. Ato lang nang gibuhat kay para sad makatabang ta. Oh, proactive. Wa man gina ingon nga necessity gyud ayo karon, emergency. Nya nagplano pa kita nga maghimog dako kayong simbahan nga bag-ong simbahan. Nya kani ato na lang ning himuon pohon og museum. Unsa man na? Proactive nga way siguro. Mao na siya. Pero depende na sa atong pag proactive sad. Kanang moingon ka mo advance kog hatag og slot karon, daghano na kog hatag, kada announce ni Father og slot palit gidayon ko, mao sad nay proactive mind. Kana bang imong is imo nang i-prepare ang imong self ba nga basta mo announce si Father og slot, palit gyud ko kada semana? Proactive na. Pero moingon ko, maimpirno mo, di mo mopalit. Ay, palit oy, maimpirno niya ta. Ah, reactive na siya. Wa nimo giset imong mind. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ingna, ako'y tukod anang bag-ong simbahan. Ingna, ingna, ingna ba? Ingna ba imong tupad? O di day mo mukuyog sa ako ding kausa. Mao na ingon San Pablo, "Salamat, mga taga Tesalonika. Kay nikuyog mo sa among kausa." Si Kristo sad, nag-ingon sad siya sa iyang mga kauban, "Bulahan mo, kay nikuyog mo nako." Atong usbon ang kalibutan. Kadako atong ambisyon ni Kristo nga proactive. Sangyawa nato ang tibuok kalibutan og bag-uho nato. Nya ang iyang giatubang, 12 ra ka buok. Ang ambisyon, tibuok kalibutan atong bag-uhon, atong luwason. Unya, 12 ra ka buok, wa pa gyud mga grado, wa pa gyud kwarta. Pagkadako atong maong ambisyon, gamay ra kay nang atong ambisyon nga magtukod og bag-ong dako nga simbahan. Gamay ra kay na. Pero kung kuyog nato si Kristo, kuyog nato ang gugma sa maayong balita nga mao ang pag-alagad ug pag-atiman sa atong katilingban alang sa kaluwasan, lawas ug kalag, mahimo ang tanan because there is nothing impossible with God.